balita hatod kaninyo sa Panabo City Information Office. Alang sa atong balita karon. Tourist destination sa syudad sa Panabo atong sutaon. Sa pagpanguna ni City Senior Tourism Operation Officer Alan Roy Hinchanos, nagpahigayon ng profiling sa mga establishmento sa pipila ka tourist destination sa syudad. Garbo sa Panabo City ang mga maanindot nga inland resorts sama sa Del Franco Inland Resort sa Barangay Consolacion. Nga gibida ang ilang swimming pool ug ang affordable nga mga rooms. Ana usab ang Dreamland Spring Resort sa Santa Cruz, Barangay Malatibas, na adunay natural pond nga gipasigarbo niini. Ang Mabunaw Agritourism Farm Association o MACFA Inland Resort nga nahimutang duol sa sapa sa Mabunaw. Highlight ini ang mountainous nga view nga nagpalibot sa Inland Resort. Dugang pa ang ginadayo sa kadaghanan nga 285 steps sa Mabunaw Eco Park nga adunay pine trees ug overlooking kini sa mga silingang bukirin. Gibisita usab sa grupo ang Ilado nga Agria. Diinsuki kini sa mga photoshoots o uban pang events. Nga nahimutang sa Barangay New Pandan o ang Panabo Mangrove Forest Park sa Barangay J.P. Laurel. Diin makita nimo ang nagkaraiyang species sa mangrove. Bida ka, Panabo City! Lantawa ang mga balita o mga bagong impormasyon sa PSC TV Channel 1. Bisitaha usab ang official Facebook page sa Panabo City Information Office. Kini si Dali Amag alang sa Balita Karon.